Gisugdan ni ato miaging adlaw ang pagpang-apod-apod sa mga rice farmers sa libre nga mga fertilizer. Tulo ka adlaw nga pagpang-distribute sa maong fertilizer ngadto sa mga mag-uma sa humay ning dakbayan sa Osamis. Matud pa ni OIC City Agriculturist Paquito Gasal Jr. nga makadawat og fertilizer ang mga mag-uma depende sa gidakon sa iyang luna nga gitikad. Ang matag usa ka hektarya nga basakan makadawat og tulo ka sako nga abono, usa ka bag nga complete 14-14 og duha ka bag nga ammonium sulfate 2100. Ang pamaagi niini i-multiply kung unsa kadako ang ilang area. Ang kabayan na ning kuan nato sa mga fertilizer kanisa para sa mga rice farmers diri sa Ozami City. Kanisa na nga abono kada hektarya ma-receive kada butato sa isa ka hektarya ma-receive sa isa ka farmers kung sa isa ka hektarya madawat niya isa ka bag nga complete kana 14-14 og isa ka sa duha ka sako na ammonium o ammonium sulfate o 2100 na klase na abono. Silbi sa isa ka hektarya makadawat maka-receive sila og tulo ka bag na abono. Pero ang pamaagi sa paghatag nato dire multiply man gyud nato sa area. Kung pila ra po yung area, mora po datong kadaganon sa ihatag atong proportion nato ang paghatag sa iyang area. Kung kidakon sa area kay naman tay data dire sa opisina sa agriculture na kabahin sa ilahang data na pila ka sa kadakon ang ilahang area, so dito na namo magbase ang pilay madawat nila na abono. Si OIC Paquito Gasal Jr. sa City Agriculture's Office, ang mga mag-uuma kaduha mo tanom sulod sa usa ka tuig, kaduha usab mo dawat sa fertilizer sulod sa mga tuig ang mga mag-uuma. Ang Ozami City adunay 848 ka mga mag-uuma nga pulos kini makadawat sa libre nga abono. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, W45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubilyo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Salakbayan.